Merry Christmas na lang. Si Maninoy wala nagpawanadam. Si Maninoy kalit yag kawagtang. Pasko lang ilahang gikalimtan. Ang ako ang pinaskuhan. Yung taon pa kita na mo. Kaya napaabot ko. Mudawat ang ko Wisconsin ko. Merry Christmas na lang. Wah! Wah tayo pinaskuhan diha! Wah! Wah kita diha! Saan yung bata? Agaguol mo ni bataan eh. Sige dong kulot man ha? Masa may ikuan mataan yung bata? Bagay yung problema ng mataan eh. Wala lang. Wala kadawat ang pinaskuhan sa maninay guro. Sige mo itong katakanta kanina. Nandunggan ako ganang Kadungog ikuan. kay ka nakatakanta siya? Nadunggan ako. Atun itong bata. Kuol guro na siya. Wag guro ito gaya pinaskuhan. Wag kita ni da. Uy dong! Dong! Ano sa makadari? Ang sama ka dong kulot? Uy, problema lagi ka. Pero nag-ulman ka. Ang saka. Nasakay. Guol kay kume. Ano man? Ano naman? Para man nag-ulman ka. Wa ko'y pinaskuhan. Wa gid na ko kapakita ang Maninoy. Aloy. Wala gid nagpakita si Maninay. Uy, kaluoy po sa bata. Dong, ay lang kabala ka, dong. Kay nama mi si mami ug si daddy na. Oh, ay, nama siguro, mi irigalo nimo. Base gi crisis rin si Maninoy nimo. Oh, gani, Pero oh. ayaw kabala ka kay Pasap ka na nato kay ano, karong mga time dong December na, di ba? Manako man dyan ng maninoy. Oh. Kaya hadto ko na sila makita sa ilang mga kinubos nila. Basta Oh. makita mo itong maninay na makugusom kag usap. Oh, Di ba? base na stress na pud mo ubang Maninoy dong. Kay na stress man gani si Santa Claus. Kita kan Santa Claus nga daot. Pero dong ay kabala ka kay naami gift di daddy nimo. Okay, ang tani ko me. Mudawat ng tani ko biskan gamay lang. Importante basta sila magpawandam. Di kayo sigig panago. Dong, ayaw kabala ka dong. Kay wa pa man nahuman ang Pasko. Oo, wala pa man tayo ikuan. 16 pa man ron. Ay kabala ka, ay pagulgool. Kay naman mi si daddy nimo muhatag nimo regalo. Dili me, wala man lang kaadlaw. Pasko na. Wa kita ni. Naman dong oy. Oh. Kani di ay dong. Ay sige go na man di Oo. si mami di. Oh, lang di kuan di ay. Ayaw gulgool kay. Ay, gulgool? Wala pa may Pasko. Pasko. 16 pa man taron. Basi magkita mo ni Maninoy nimo. So ata kay baba si muhatag gina basi karon na nago pa. Tuwa pa ikahatag. Oh, ay Oh, pa na lang. open. Ay na sige go bra kay. Lipay na. Bagol na karon kita ka Amerikano nga bata nga Bisayag na nga Oo. goal. Abri na mong pana. Dudong kulos ko na god. Tama Abre, naman, Gib. klaro di ka malipay. Hinahilaya lang po. Excited po kay ka. Hinahilaya lang po. Hinahilaya lang po. Oh, ana dyan lipay dyan. Malipay dyan ka anak dong. Wapsay mo ang kinabuhi anak ang Sindot pa kayo na sa lugaraha. Lugaraha diri. Dong. Hangin kayo. Ana dong, sige. Abre dyan dong. Abri, yun ki. Malipay dyan ka ani dong. Mo na yung makapahapsay sa imong kinabuhi dong. Hindi mo magiputos-putos og daghan ang kwan. Regalo nimo. Para excited si Dodong Kulot. Sige. Oh, malipay dyan si Dodong Kulot kanaron. Sige. Unsa pa ni regalo nimo? Sikreto ra na. Unsa mo no? Sikreto ra na. Pag sunod mga bata, unsa mo ka? Uy. Sige, babay na kita mag-regalo, gift, para ma-surprise siya. Ay, Kaya ay, regalo ay, ikaw tidaan. Sige, abre dong. Abre dong. Unsa man ni gata uy? Sudlay man lagi ni. Nang sulay man ni. Para mo tuyod na na imong buhok dong. Gaya-gaya ka. Ay, kapag kulot ang buhok, dudong kulot po. Dudong pa na po siya, dudong hapsay na po ni. Dili, dudong kulot ka po na siya. Pagatoy oron lang na niyang na kulikot siya. Wala pa iklawo ay. Natag man kag sudlay. May pag sudlay nimo. Yung buhok ka blonde. Ay, na dong, maninuod mo ka dong.